Chicken. Mulbol kita. Ay. Ito saya charge sa cellphone. Buhit mo lang siya. Okay, lubat. Asa man? Huwag kita saksakan. Ray. Ayo. Uman yun. Hay. Lumuntagan. Lumuntagan yun. Launang nito ito nagsugod. Yeah. Break it down yo. Mekaniko. Sideline. Mga salay. Yawag ni agay. Imo ang kuan bahin sa Biaris balik og beer sa Kalibo. Sponsor ko na sir sa Kalibo beer matic. Yaya. Kamu lang inom. Wag niyo akong kalin. Pre Ryan Sir Doncilio. Yung paborito Ryan sir. Huwag ni Dano. Ari na mo pa himulbulon mo sir diri sa itik. Yo, what's up? May buntas yung tanan mga katambay, no? So, good morning. Happy Fiesta, Bugo City, no? So, karon May 27 na ta. So, naano itukar dito ron sa Gaisano, no? So, kaniya, dito ka na lang master. Tabang ko sa mga hikay-hikay o sa mga himulbol sa manok ug itik, no? So, igahuman sa mong tukar, basta nato sa muna dito. So, karon wala sila dito kung kauban sa Gaisano, no? So, late ko. So, adto na ta. Mapas ako dito kay manukar mi dito, no? Kay kurang na ay raffle draw ron sa Gaisano. So, adto na ta. Let's go. Sugod mga. Oo. Masabi ko lako. Garing ko sa bigler na. Ligo ka? Wakan ligo no? Ligo eh. Asa? Kau ligo ka? Ligo ka ya. Suko man ka. Break sa mga katambay no? Break eh. Kapoy nagtok-tok-tok. Kakadok-dok. Naman yung mga aktor sa ako ano? Sa Tita Bats. Mga gahi ni mga gahi. Gahi pagkaligoon. Mamiligo, klaro kayo. Ligo ka. Oy, sultihan ta mo no. Di ka angay si kaligo. Eh makagambok na. Presko awa ko ligo karon makagambok na si kaligo. Eh ka naligo ka. Ayo, ilubog ka na. Ikaw naligo ka. Ulo. Naligo ako, murag ako rin maligo dire. Okay ra na. Eh makagambok na si kaligo gaw. Di ba gaw? Para na magkabog sa bapo. Ha? Sa fresh. Unsa? Unsa day ka? Freshman. Siya pa tayo ni channel dia. Saka na akong sa mga titambats ra sa mga titambats. Nani din sa Gisando. Karon ay pagkain. Mabusog na yun niya. Kaya pagkaon sa lord dago kay hotdog sa layo. Salamat. Ate mo. Buang dulo mo tayo. Smile, smile. Smile. Tita Bats. Okay ra, go sige kayo. Ay, nami ilukan mga gaw. Libre nga kao no. Buhay ko. Ha? Galing nga di ay. Ay kan. Ito ni open na surprise at surprise open. Unboxing. Manok. Okay na ni. Sudan ya po ni kaon ni lamian ni. Crispy ka lang manok ting no. Crispy ting. Salamat guys ano sa libreng paniod to. Galing nga di ay. Uy. Sa kuno. Gaw. Pagkita ko no. Grabe. Galing nga di ay. Success oh. Galing kayo eh. Smile be. Nakamangayaw yung gravy eh. Ligo na sa buhay eh. Galing nga di ay. Lagi ta sa kontra eh. Pirang gravy ito gaw. Sir! Happy Pista! Iwan ang pista sa bugo mga. Okay ra ko na kayo si Sir Blessing ko ni. Pasadali ra mo man blessing. Ganiha init man to blessing to ganiha.
Sa dugan ni mo man, di na ni pista. Piste na ni. Engine. Kapoy, kain na. Charon yo. Huh? Alam niyo kayo? Paano ito? Ah! Pagkik-chik kayo mga guys. Drang nasal na gawal po. Ito kayo nasal. May labot ang nagito mga nasal ba? Ito kayo na. 80 kilos? Pila? 80 kilos na? Pila na kilo? 87. 17? Basta kami kita mga salay nga di mo handlog pila ka kilong baboy. Asal ya pun? Asal ya po. Mga salay god. Kwarta gyud kita. Niyo no? Mga salay god. Ano yung sakto mga salay? Wala, insistent niya oh. Yang anak na po si Jolong Pial. Yang papa si Agaw Alpi. So, wala na ni uwan no? Niyunong naging uwan. So, kato klaro blessing ito siya gano? Ito klaro blessing ito mga. Muti klarong blessing yun kay siguro siya na ibasa gamay si Uta. Ya. Muna ito magpista yun ni karon kay og nagdugay pa tong uwan na. Padung ito mapisti yun. Oh, lamig kang inasal oh. Magkalampati gyud. Mial? So, padung may sa among tukar mga gano, guys, ano niya. Kanila mo service gamit kay ang helicopter ko ba. Ay, paabot ba tayo sa mga kauban rin sa Bandro bro. Paman sila. Ari lang kami sa soja among auto. Among auto. Pero ano basin na ipuhon no? Mabutay gayon makasakyanan ta. Ano ba mag-vlog tangan natin sa sakyanan di ba ting? Ano ba drive ba? Drive. Good. Oy, lit! Tita Bats! Lit ka, Tita Bats! Sayaw lang dito. Ikaw may gusto ko. Ako nga na. Ayoko. Ayoko. Galing nga di ay. Okay. Okay, ikaw. Mura magmayan din na ulit eh. Sumuhunong ba ka ni? Ano ang tawag dito? Diba? Ako ano? Uli ra ba? Para mag-ilis. Ya, human umbira. Umbira nilang master mga. Ngadto ikaw manis ka. Manis ko. Hunong nang uwan no, nilinaw na. So, magay maka sore-sore yung mga tao sa fiesta no. So, adto may lang master ngawan mo dito. Pipista. San Vicente pero Fiesta, bugo. Pero ganda sa mga taga-Tita Bats eh. Tingnan na ganda ni mo gaw. Pagkaw ito. La, be. Pagkita tag malupit ang intro be. Lo, nung nawa eh. Mura guys. Oh? Si Piata baka sudla. Di lang habi kasoda ni, jangan kita tahu. Ito na, pero Pino. Murag kuha na. Murag proposition. Ahak. Taghambag sa kinanan ng bugos. Oh. Bagat dito. Lah. Patay tadi ya. Walay, murag gisirado dito pikas daan ba. Nomor na may disco sa Pilay ron. Mo na diri agi. Ah. Naghanap sa kanan di ay. Sige pa tanani. Tawo niya orang berprosesyon ting. May bosok niya. Bawa mababa ko diri agi.
Hanggang taas pa kayo na, abot mo yun. Mga tayo blasa gini ko to. Ah, nananda diri, nagwantahon lang tani. Hubugan niya ay! Wala maglain. Hala. Hala ka diya.